So ako nang giloadan si Inday, wala pa ko lumabot ay ang load. Sa may kasama ng sa smart sa anak ko sa niya. So magpa-survey ta. Tanawa sa Ako na siyang giloadan. Hinay kayong signal diri. Hinay magudog signal diri sa taog Lila. Kasama ng sa niya sa anak ko sa smart. So please answer. Comment down below mga ka-Indayiks. Ka-Indayiks. Hello everyone, welcome back to my channel, Charles. So good morning, good afternoon, and good evening everyone. Nami dire sa Lila, taog or taog. Okay ba sa spelling, basta nami sa Lila, nami sa Dagat. So it's Sunday. Wala may kibaw nga bawal di ay diri maligo. Nainiduol na mo nga bawal daw ug dili ka taga Lila, so taga Lubok man may so giduol may ina ni bawal pero wala lang mi nilagi pahawa, di ina na lang mi nga sa sunod bawal. So yeah, kay baw na mi nga bawal diri maligo. So dili na mo dong diri para sa bawal lumabas, bawal maligo. So thank you gihapon kay ila min gialaw nga maligo diri pero sunod dili na mi pwede mo balik. So enjoy watching my video. These are my friends. Hello, Inday. Kumusta man yung mga experience diri sa Taog, Day? very nice, very unforgettable experience. Ako alin ako'y pangutanan ni Maria. Ug na nakita ang kanang COVID vaccine diri sa Philippines. Magpa-inject ka, Day? Yes or no? Kay kuno na for zombies. Say for zombies. Say zombies. Zombies or tambis? Zombies yan, zombies. So, dili ka magpa-inject. Dili. Ano sa pahililaing reason ni mo aside sa para mahimo kang zombie? Oh, Unahon ra ba kuno ang mga barangay secretary? Lagi ng so dili ka magpa-inject. No. Pero pugos man jud ka ng mandatory man gyud na ipa-inject ang mga barangay secretary. Mandatory, Jud. Oh, We're in a democratic yeah, nation. nation. Hello, Forex the Great. Kanang kuan ma'am o kanang maabot na ang vaccine diri sa atoa, magpa-inject ta ma'am, yes or no? No. Ano man? Feeling ko lang, no. No Pero- comment, no Pero comment. ang imo nga injikan ma'am. No comment. Ayo, kanang ma'am taga census din ni ma'am. Kanang naana ko'y pangutana ma'am ba? Yes, O di ba ang model, di ba ang kanang model o kanang sa census pero kay si Sarah Geronimo? Kita mo sa TV. Kuan ma'am, ay si Sarah Toledo si Sarah Geronimo. Nang ko'y pangutana ni mo ma'am ba, nag-survey man gud mi ma'am taga kuan na taga DepEd. Charot. Okay. Kanang kuan mo moabot na ang vaccine diri sa ato ama magpa-inject ka ma'am, yes or no? Yes. Sige, unsa may reason Because nga mga my magpa-inject ka reason ma'am? is so it's good for our health man good na. So need ta magpa-inject. O sa Pero may na ibang naman ko na ikuan na try naman na sa ubang mga tao nga okay man siya pero ni uban nga negative kuno ko dagilang comment. tinud ba siya ma'am nga makamatay or tinud nga ni namatay wala? Murag wala it's fake news nang imingon og namnay namatay. So if ever ma'am ma-inject ka na ka ma'am, okay na ka og maggawas-gawas magrampa-rampa bisag asa or bawal lumabas gihapon para So imo ha? I think need gihapon magkuan kanang protocol gihapon ni gihapon mo gawas Follow the protocols. Oh. Di kay na baksina na ka mo gawas gihapon ka. Okay ra gud gihapon pero ayaw ra man ka nang for example na dili magmask. Kailangan gihapon magmask gihapon ka, distance gihapon. Kuan ma'am, di ba census man tamangutan? Pila ka buki mong anak ma'am? Ay, sir, tan-on ni mo na sir na ko anak sir. Ha, na ko anak sir, ginoo ko. Ayo. Single pa na. Ayo. Oh, dayon. Ma'am, kanang pila na kabuan imong kuan ma'am? Minom sa Gisabak ron. So mo ni sila na inject ka na og COVID vaccine kini sa tulo si Inday Escuerdo. Si nga ni siya? Forex the Great og si Bijoy Kwanag. So ang ilang nabayran is 5,000 each. Sila ra nag-inject sa ilaha. Kay gimingaw na sila mga bana kay wala na sila injike. A few moments later. Okay, game start now. Hello everyone. This is Charles. This is Inday. This is Forex the Great. So ang among duwa is di ko kamaon who is most likely to basta ka among like for example kisay mas kuripot o si Inday ang mas kuripot ako siya ako siya ginganaon kung ibang usay tawag ka ng duwa amin who is most likely Who is most likely? most likely you know
Basta. You know more. Kisay mas, nakailan ako. Kisay mas kailan ako. Sige, sige. Ay, ikaw kuan yan. Usay kuan. Ako, dili, ako mo. O, kisay ako ang itukmod. Maoy, akong gipili. May akong choice. Okay, game start now. Question number 1. Kinsay sige ka late if manglakaw ta. Ay, Ginoo ko. Second, question number 2. Question number 2. Kinsay kusog mukaon? Kisay kusog mukaon. Grabe sa mga ganun. Oh, isa. It's a prank. Okay, question number 3. Kinsay kay ba mulangoy nilang duha? Kisay mo lang. Wa ko kay boss. Kay ba mulangoy? Oh, sige. Kay ba maguna sa tinday? Ano ni pod? Oh. Tablas lang duha. Okay. Question number 4. Ayok, si Jack duklo ni Jack kung mali. Si Jack may tama. Oh, tama. Tama te. Oh. Question number 4. Kinsay question. Kinsay more siksik sa ilang duha? Mas 60. Mas sexy. Okay, question number 5. Mga hinungdan. Number 5. Sorry, may question. Pwede mo ikaw may question, ma'am? Kay master bila ka na muduo, ma'am. Muduo mo. Basta. Last question. Nasa kuan ma'am tudloan na kana ma-zoom in, zoom out na ara na. Sige, last question. Last question. Kinsay mas gwapo ilang bana? Kinsay mas gwapo? Pero you're the best. You're the best. Ayan. Si Ambo ba? Si Ambo. You're the best. You're the best kuno. Laka. Hi, Ambrosio. Ma'am. 2,000 years later. Hello.